Unsa na itong gihimo karon? Okay. May buntag sa tanan. May buntag sa tanan. Mao ni ato ang programa. Usas mga dako nga programa ni Gobernador kanang ARFA ang gitawag, Asinso Rice Farmers Full Assistance. Mao ni ang murag tumoy ana nga programa, pero ang tumoy mo na nagipaabot yun sa ato ang mga lokal nga mga residente nga nakapalit na sila sa ato ang bugas nga giayudahan gikan sa land prep, sa mga seed, sa mga fertilizer, sa harvest. Unya sa dihang ibaligya na ni farmer, gipalit pag yun nato o 1 peso higher o 2 peso higher. Dayon, gipagaling na to. Kung unsay abot anang napalit na to sa usa ka lungsod o sa ka syudad, like for example sa Usami City, ato po na siya gibalik ninyo dinhi at abere ubos gyud kay nga presyo nga makaapod na tanan 30 pesos ang kilo nga gipabaligya ni gobernador. So mo na ang programa ni Gob. Sir, ang niya gikan ni sa programa nga gitabangan sa atong gobyerno, gibaligya sa pagkuman ngadto sa gobyerno. Yes. Gikan na gini lokal na to nga abot, gitabangan na to sa probinsya o sa ato ang syudad. Unya ato ang gipalit, atong gipagaling, gibalik na pod nato sa ato ang mga constituents nga usahay moingon sila nga puro bag rice farmers ang gitabangan, pero karon niabot na gyud sa matag residente nato nga makapalit ani nga barato nga bugas. Pila maximum nga mapalit pila ka kilo? Karon sumalas gi kaingon ni Sir Kaloy, naay maximum nga 25 kilos per household. No? Sa usa ka sitting karon, pwede sila, pero pwede gyud po tong mga ginagmay nga di ka-afford og 25 kilos, dili maka-afford og 5 kilos, nga natay 5 kilos packing, mo cater po silang Sir Kaloy og less than ana, as long as mao ra gyapon ang presyo 30 pesos iya. Asa ta pwede ko makapalitan ni sir? Dinhi sa Usamis mao ni karon ang cluster nga pwede mo makapalit. So atong naay schedule ang ato City Agriculture Office sa sunod na pod nga mga cluster pohon. Tuloy-tuloy na ba yung programa, sir? Yes. Kaning ato ang bugas karon, antod nga mahurot ang atong napalit dinhi sa inyo ha. Padayon na nga mamaligya, pero sa sunod na pod nga season or cropping, ipadayon na pod ni Gob ang programa kasama gyapon ini. Sama gyapon sir, kung makaani ka sa ato ang mga local produce, o to itong ibaligya sa sulpuhon. Mao gyapon ang kuan. Nagyapon ang ato ang programa nga mamalit. Dayon ato na pong ipamil, dayon ato na pong iuli sa lugar or lungsod o syudad kung asa ang ato Sir, ang laro lang na to, this is initiative sa provincial government. Yes. Dili ni siya initiative sa national. Initiative ni Governor gyud, no? Dili pa ni mao katong Ay, ako basin padiwa, sir, salamat sa katong pangutana lahi katong sa national na PBBM na baratong bugas, lahi ni siya. Si Governor naka-conceptualize na ana daan ahead of time before na ni gawas. So maayog yung kayo ang panglantaw ni Gob para sa ato ang mga mesa. Kumusta ang quality sa tong baligya karon sir? Ang quality sa tong baligya makaingong gyud ko nga dili ni parehas anang uban nga mga kuan nga dili lang ta mo ngalan ug unsa na sila, pero makapasalig ko nga ato ang abot maayo ni siya nga quality. Pasok sa standard. Pasok sa standard. Sir, una ni Sami-Sami Occidental. Makaingong gali ko tibok Pilipinas una gini siya. So na-launch ni last cropping niabot na karon. Ubot sa lain mga munisipyo ng syudad, posible ba? Yes, atong mga miaging kadungan ani natay mga naapsan pod nga mga munisipyo o syudad nga nakapamalit po ta. So karon sunod na pod nga harvest ato na po ng himuon para makaabil pod ang uban. Pang sa syudad sir na inani? Like for example, ang Claren, nata, dito sa Tudila, nata, sa Jimenez, sa Sinakaban, naapod tayo mga ingon-ani. Pero karon naata karon sa Usamis. Sino sa katawan sir? Atong mensahe sa itong mga katawhan nga ato agyong suportahan ng atong mga pangulo kay dili man pud nila pwede nga sila ray magusog, sila ray maningkamot kung dili pinaagi sa atong suporta. Mahimo gini walang puso na makaabil ang tanan. Makaabil ang tanan sa maayo nga programa para sa tuang mga mag-uma o sa kanan nato nga mga residente dinhi sa Usamis Occidental. Sir, wala kita daw adunahan o Priority, kaning priority na to sa malas nga istorya, kadtong ato ang mga marginalized kay waman toy mga vulnerable. So, wala na priority. Dayon, musunod na dayon pasaka kung
ma-satisfy na po nato ang atong mga ubos ng mga sektor. Kapalit na gyapon. Pero sa pagkakaroon, ato lang iuna, i-priority yun ang ato ang mga marginalized sector. Okay? Daghang salamat.